Hello guys, Chika Minutes at ha. I'll be sharing some funny jokes and real talks about algebra and how it compares to our everyday life. Let's get started. So, pagasugdan ako kining video nako karon sa usa ka pangutana. Nganong kinahanglan man jud pangitaon sa X algebra guys? Kini guys, sama ra ni sa pagpangita nato sa missing piece sa atong kinabuhi aron makumpleto ta. Di ba ang tao kasagara mangita di sa iyang tinud-anay nga happiness sa iyang kinabuhi para makontento siya. The same jud po na guys sa algebra, ni jud pangitaon si X kay aron masatisfy ang equation. Kining mga variables nga gisgutan sa algebra kay mura ni siya guys nga sa mga problema sa kinabuhi. Di ta kasabot tanan sa una pero eventually masulbad ra basta mapaningkamutan lang jud nato. Kapoy kayo ang algebra hunhuna no? Correct ba ko? Mura man ni siya relationship nga puno sa drama. Pero kinahanglan pud nato ang algebra guys para ma-develop nato ang logical thinking ug unsaon pag-solve sa atong mga problema sa kinabuhi. Pero usahay man gud maglibog ta kay nganong kailangan pa man ang constant o variables. Kay pareha sa kinabuhi, ang mga constant mauni ang mga principle nga naa na. Kung kining variables mauni ang mga sitwasyon nga kinahanglan natong atinganon. Pero atong mapangutana jud no, nganong kinahanglan pa jud pangitaon ang x? Nganong gid guys? Kini sa ginaingon ko na nga tungod kay sa kinabuhi daghan kaayong mga bagay nga kinahanglan nato pangitaon para ma-feel ang completeness sama sa unsay purpose sa atong kinabuhi or unsay butang nga makaingon tag true happiness para sa atong kinabuhi. Unya pa jud guys, na-realize nako ba nga ang algebra di ay kay murag mystery novel sad. Nga naman kaha no? Tungod kay daghan kaayo ni siya twist, pero naala gyapon ang solusyon sa katapusan. Bisan asa ka nagpaingon, nagliko-liko ka na paingon, pero sa katapusan ra gyapon makita ang solusyon. Basta lang nga magpursige ta, makuha ra gyud gyapon nato ang katapusan nga tubag. So, lisod kaayo sabton like sa mga quadratic equations. Mura ni siya kinabuhi nga daghan kaayo ups and downs, pero eventually makabot ra gyapon nato ang balance. Usahay bitaw guys, ma-feel nako nga murag akong utok kay overloaded na sa algebra. Pero bisan unsa kalisod kini guys, dili jud ta mo give up kay mauni ang kinahanglan nato para ma-develop ang problem solving skills nato. Para kung naa natay mga problema sa kinabuhi, easy lang kay naanad na ka sa unsaon pagsulbad sa lisod. Wala jud ta lusot no kay sa eskwelahan, maingon dayon ang teacher nga ang math magamit jud bisan asa ug kanus-a while niya pata sa earth, which is true. Pero adunay uban nga moingon pinulosopo style, moingon dayon magamit na daw ang x and y sa trabaho or sa paggrocery or sa bisan asa like ningon kag palita ko suka nga x plus y. Literally guys, dili jud magamit, dili siya ingon ana. Kay dili man ta moingon nga palita ko asin bali y plus z or palita ko isda nga bali 3x squared lang, di ba? Wala. Pero mao na to akong ginaingon nga pinaagi sa pagpangita ni x sa algebra nga nagalisod-lisod ta nagahirap-hirap ma-develop nato ang ato ang problem solving skills para ma-apply nato sa daily nga panginabuhi nato guys. Basta ang importante lang gid nga dili ta mo give up, laban lang gyapon until the end kay tuara didto sa katapusan ang tanan tubag ug solusyon sa atong mga problema. Do you agree guys? Ug dinhi ra ka kuto. Ug kita-kita kits na pud ta sa sunod nga video session. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-share ug subscribe para updated mo permi. And then amping kanunay ug lingaw-lingaw lang gihapon para young forever. Bye-bye.